naa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, "Unsa ba kini?" Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya, misinggit siya, "Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako." Tungod niini gikasaban siya sa mga tawo nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog ginuon siya pagsinggit, "Kaliwat ni David, kaluy iintawon ako." Busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo?" Mitubag siya, "Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab." O giingnan siya ni Jesus, "Makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." Og diha-diha nakakita siya og misunod kang Jesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tawo, midayig silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dugay naman tawa makita, nagmaskara pag yun mo, di nagyud ko makailan ninyo. Unang pangutana, kinsa makatubag ka ani? Sa mga bungol, okay ra ko para nako. Sa mga nagpagbungol-bungol ra, bahala ang Ginoo ninyo. Ang pangutana, kinsa kanato dinhi may sakit sa mata na dili na makakita, nagpasabot, buta, paliw kay pataas ang kamot be. Salamat sa Dios, walay buta dinhi. Kitang tanan makakita. Apan mga minahal ko mga isun sa Ginoo, unsa ang nahitabo sumala sa natong nadungog sa santos nga Ebanghelyo. Way ngalan ang buta. Unsa ang iyang pagpanginabuhi? Nagsige lamang lingkod, nagpaabot og kaluoy, limos. Busa,
Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, di man ta mga buta, kay makakita man ta. Doon ako'y ipahinungod natong tanan. Pagkadagang sa nahigmata nga nangandoy pang matulo kay mas tamis sa magdamgo sa mga dilitino. Ang saksi sa kamaturan mo piyong lang kasagaran o magantos lang nga pasipadan ang gugmaog ang kangayan. Kung ikaw ang makasaksi sa mga pag-antos sa uban, nganong dili ka musulti, nganong wakay baruganan. Ang saksi sa kamaturan mo piyong lang kasagaran o magantos lang nga pasipadan ang gugma o ang kaangayan. Buta kita sa pagpakapana, buta kita sa luha, o way pulos ang hayag sa atong mga mata. Kung sa kasing-kasing magpabilin tang buta, buta, buta. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, hinaut-unta sumala sa atong pagkamagtutuo. Dili ta mo tugot magpadayon ang kadautan nining atong kalibutan. Dili ka na kabubuton sa Dios. Kita nangandam para sa kapistahan sa atong mahal nga inahan, Birhen sa Regla. Pagkanindot sa tema, Maria, Birhen sa Regla, Pinili, Ginasahan, ug Gipadala sa Dios sa Misyon sa Kaluwasan, pinadala. Apan, una sa ngatanan, gipili. Busa, mga minahal ko mag-isun sa Ginoo. Ikapila ni nga piyesta sa atong mahal nga Birhen sa Regla. Ni 286th Patronal Fiesta Celebration. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, sumala sa atong nadungog sa santos nga kasulatan
sa basahon sa makabiyo. Kanusa ka na naitabo. "166th before Christ." Hapit na. Ang mga anak ni Makabiyo og sila nagrebelde nganuman. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, sa atong naandan nga pulong, ang katawhan sa Dios ingon pa, gigabaan. Kay nga numan, wala man sila magtuman sa kasabutan. Kanusa namugna ang kasabutan tali sa Dios og sa mga kaliwat sa mga piniling katawan sa Dios. Ang kaliwat sa atong Ginoong Jesucristo. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, sa wala pa maghilambigit ang Dios sa dagan klaro sa kalibutan, dagan na ang mga dynasties. Busa, kung interesado kamo, magbasa kamo sa santos nga kasulatan, ang kasaysayan sa katawhan sa Dios, sa wala pa maghilambigit ang Dios sa pagpadayag kung kinsa siya. Usbon ko paingon, dagana ang mga dynasties na nagari-hari nining atong kalibutan. 2,000 years before Christ, nagpadayag na ang Diyos sa iyang plano. Kung sa iyang plano, nan luwason niya ang kalibutan. Apan, mga minahal ko mga isun sa Ginoo, naa sa santos nga kasulatan, kung unsa ang gibuhat sa Dios aron iyang luwason ang iyang katawhan, ang mga kadugo, mga katigulangan sa atong Ginoong Jesucristo sa wala pa siya mataw. Mga Katoliko man ta, busa, tuuhan ta ang santos nga kasulatan. Diin, napatik ang kamatuuran na nungod sa pagpadayag sa Diyos alang sa kalibutan. Ang mga katigulangan sa atong Ginoong Jesucristo mao ang gipili sa Dios aron mahimong saksi sa kamatuuran. Nagsugod sa iyang pagpili sa amahan sa pagtuo. Kinsa siya? Si Abraham. Papa Abraham. 75 years old siya. Pagtawag kaniya sa Dios. Gipili siya sa Dios aron mahimong amahan sa tanan nga motuo sa Dios nga nagpadayag sa iyang kaugalingon.
2,000 years before Christ. Sa wala pa magrebelde ang mga Hudiyo nga gidumalahan sa mga Makabiyo, subo, sakit, pamalandungon, unsa na'y tabo sa mga kaliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Napatik na diya sa libro sa pagtuo ang santos nga kasulatan. Papa Abraham, Mama Sarah, ang ilang mga kaliwat, subo, apan nagpadayon ang paglaom. Mao na karong gabi una, nadungog ta ang buta. Wala na siya'y paglaom. Apa, nakadungog siya kung kinsa si Jesus. Sa santos nga ebanghelyo, sa nakaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta, kuway ngalan, nga naglingkod o nagpakilimos diya sa daplin sa dalan. Mao kini ang kinaiya sa mga makaluluoy, labi na kung di ka na makakita. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panun sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga naka Nazareth milabay. Unya misingkit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy intaw nako, ikasaban. Kinsa nagkasaba niya? Akamutubag apil ang mga makakita, ang walay kasing-kasing, walay kaluoy. Pagkanindot sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo, sa kahimtang sa buta. Tungod dinigi kasabaan siya sa mga tao nga nag-una o gipahilom siya. Apan mikuso Ginoon pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluin taon ako. Mihunong si Jesus ug misugo nga ang buta dadon kaniya. Sanay doon na siya, mao kani ang nindot. Si Jesus mismo nangutana. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, dili ka makapukaw sa nagmata. Sa mga nagapabungol-bungol, why ikaw ikasulti? Labi na ang mga nagpaamang-amang sad. Apan, paminawa ang pangutana sa atong Ginoong Hesukristo sa buta. Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo. Mga minahal ko mga isuon sa Ginoo,
Doon ay panultihon nga nagingon. Ang may sakit ra ang nagkinahanglan og doktor. Busa, pangutan-a ang imong kaugalingon. May sakit ka ba? Makakita ka? Apan, may kasing-kasing ka ba? Alang sa Dios o alang sa imong isig kataw nga nagkinahanglan sa imong gugma kaluoy. 286th Patronal Fiesta celebration. 500 years of Christianity. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, ang katawhang daan katawan sa Dios, mga bihag, mga ulipon dito sa gingarian sa mga Ehiptohanon. 430 years mga ulipon dito sa Ehipto. Apan gusto sa Dios luwason sila. Gisaaran sa Dios ang mga kaliwat sa atong Ginoong Jesucristo ang yutang saad. O hangtod karon, kinsa ang nagapanag-iya sa yutang saad? Apil kamo mga minahal ko mga isod sa Ginoo, pagtubag niya ng pangutana, kinsa ang nagapanag-iya sa yutang saad. Yutang saad. Saad sa Dios o kinsa ang Dios. Dili siya Dios sa mga patay, kundi Dios sa mga buhi. Mga buhi nga may kasing-kasing alang sa Dios o alang sa ilang isig katao. Busa mga minahal ko mga isun sa Ginoo, magpangutan anay ta, magsigil ang bata sa ulog, sa piyesta, sa mahal nga Birhen sa Regla, unya wa kitay kasing-kasing nga higugmaon nga Maloloy-on sumala sa atong subtima karong gabiuna. Maria, Inahan nga Maloloy-on og Maaghop. Kinsa si Maria alang kanato. Doon na yung panultihon nga nagingon, like mother, like daughter, walay daughter na tinuod si Mama Mary. Apan doon na siya'y anak. Ang iyang bugtong anak nga si Jesus na atong gituuhan nga mao ang manluluwas sa tanan. Hudiyo man ka o dili. Apan may kasing-kasing alang sa kabubuton o plano sa Dios, alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan o dinhis sa kalibutan. Timan mga minahal ko mga isun sa Ginoo, ang Dios buhi o nagpaabot kanato ng mga nagatuo pa kaniya nga mahimo kitang saksi sa kamatuuran. Kamatuuran na siya lamang gyud ang Dios o siya ang magbuot, pero kanusan niya tumanon ang kahingpitan sa iyang plano alang sa iyang kalibutan. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, nagsimba man kamo kahapon.
mamatay mangyud ta tanan, kay tao man lamang ta. May sinugdanan, busa may katapusan. Apan ang atong Dios nga gituuhan, walay sinugdanan, walay katapusan. Mga binahal ko nga mga igsoon sa Ginoo, katapusan nga pangutana. Atul nining adlawa, katapusan nga adlaw kini, mao na ang pangutana ko karon. Naka-decide na mo? Mudagan? Niining eleksyon? Katapusang adlaw karon, deadline. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, timan-i. Ang atong Ginoong Hesukristo may pagka-politiko. Unsa ang kinaiya sa politiko? No permanent friends, no permanent enemies, only permanent personal interest. Ang pagkapolitiko sa atong Ginoong Hesukristo timan-i. No permanent friends, no permanent enemies, only permanent personal interest. Ang iyang permanent personal interest mao ang kaluwasan sa kalibutan. Sukad pa kaniadto hangtod ingon pa sa atong santos nga ebanghelyo kagahapon, ang tanan mahanaw, apan ang akong pulong magpadayon pabilin hangtod nga dawat maangkon ang katumanan sa tanan. Busa mga minahal ko mga isyon sa Ginoo, magampu ay ta, iampo nato ang ato mga politiko o ang mga mupili kanila nga unta manginaot rata. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, pamilya mga mo siguro sa ginatawag dinhi sa atong nasod Pilipinas, the 3 G's. Unsa ka na? First G, guns. Second G, gold. Third G, unsa? Apil ka mo tubag niya na. Kani adto 3 G's ra. Ato aran niya guns, gold. Doon na ikaupat. Ato aran ni girls. Palihog manindog tang tanan. Pag-ampo sa katawhan.
Uban sa dakong pagsalig sa mga pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ipadangat ta karon ngadto sa Dios ang ato mga pag-ampo. Ug sa matag pangamuyo, mutubag ta. Unsa tubag? Mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan katoliko, mamahimong ehemplo sa katawhan, diha sa pagkamainampuon o pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magmadasigon og magmatinumanon, sa tahas nga gisan-on kanila, aron mamahimo silang hubuhing saksi sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang atong mga sponsors o benefactors, magmakanunayon sa pagpaambit sa mga gasa, nga gitugyan kanila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo ug Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang atong mga kaigsuunang mihalina, makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. O Amahan nga langit ngon, patalinghugi ang mga pangamuyo sa imong katawhan. Tabangi kami sa pagpuyo o pagtuman sa imong kabubuton. Pinagi sa mong Kristo, among Ginoo. Amen. Ato karon damon ang atong mga halad.